Hi, si Manang Helen eh. Busog ka na? Ha? Matao ka, Os Curtis. Kusog iwan, gabi kusog ka na, lasing ko na. Bukas ibabaw. Mga bali din yung bakit ron. Di maghilakin kung magbagyo. Swerte gani mi kaya mong bay. Deus mo to, nagtago mi. Dahil dapat sa kabastan, grabe na rin pikas. Baha naggumay nila sa kuan, doon eh. Upa ba ulit haron, hararon. Nit-git na yung kunay kurente. Ay, ginoo. Gabog-gabog lang ko, ano? A few moments later. Nakagarding tiri. Yung bay, wala dun surang bay. Ginoo ko asa nakaurani. Pati CR. Pati gabuhan, wala dun may madang agan. Ginoo ko. Aga mga ibabaw na nalamdag na. Pasti rin nagsuri-suri pod. Ang bahay looy kaado. Pwede ko nasalin patigang mga pitaka na nga basa. Patigang mga papel. So ado ko nagdahom og nga na di ay kahangin. Amang ko nagtunod ko bro na. Ako takay ang pagtuo di. Ngadto kakusga. Patig bugas, basa. Salamat gyapon ko sa Ginoo. Sa nabangkag kang bahay kay kaming tanan safety mi. Wen hitabo na mo pero kay sang mga apo ang anak Tus Curtis ug Tus Garcia ug sa Valencia mo nag-among ahang bahay na. Napuruhan man jud ang bahay tanan pati CR. Wa mo ko kapangandam kay wa mo ko naghanag may ngadto ang mga butang tanan basa. Wala sanina abilin puro katag-katag. Makita man sa video. Hintaw mi bay gabi alas 7 pa pero inangat na aga mong kuan. Aklot kay di balay pud pulido ning pagkatrabaho Kay isa tay mga dapat di ba mga lubi dubili na ral hay akong tong lubi nga dapat kay mo kuan jud. Ipang mura mo ipang bagdi. Balik sa uno ko dani. Bilitaw pato kahibaw sa among sitwasyon dari naansa nami. Di na pud makontak kay way kuan. Makita ani dugang video sa sang bahay ug ang mga gamit. Mo din hitabo. Halo sa ambay. Bukan pa sa mga utang para mahamalambay na ingani na hinuon. A few moments later. Madong buntag, Lunis na ron. Sakad pagbagdo, Bernice, karang padyo ko nakagawas, dias Julita. Samok og busuri ekonomi kay sakad lagi sa pagpagdo karon po nakagawas sa bay. Kaya ang bay lagi mo to nga wala nabiling bisag sa ang trabahoon. Ang tanang mga nuog mga basa na pa mga nuog ni Hirlin, Julita. Ang daghan mga nuog wa pa na human pangwaswas sa samok manas Julita kay madyo galing kining abot, sidangi pamilo sang labanas ning agi. Uga nag-uban. Ang kahan na may wa pa mo lang
Hindi mo suloy sa kuno si Zakay mo adto mis mauli naman niya itong Valencia. Sorry manas baryo. Kami hita mi sagag pamahaw. Namay maninda dalig utan. Wa kami ug may tulig utan kay way kugi kay wala. Nabilin sa mong bahay way hamang-hamang. Ug katong nagtan-aw sa video programming nga kami may una naka-video sa among pagbagyo. Nada tog hangbay jang adu-adu video. Ari mis kuan. Tungkam. Putlongkam kapilya. Padong mila Sabina kay nami tuzo. Masok bahay ni Mama Marley kay wa panansa. Wala kang bahay dari Monica. Ila Mindis. Dari may sasabihin na kay nagluto-luto sa utan. Hindi mo ito siya mag-utan o kamansi. Marimi. Halag manukan ni Ma'am Kuan. Oh. Manukan nila bago para ba siya manukan na. Manukan. Manukan ni Ma'am Kuan nila Marley. Manukan ni Marley. Ano silang manukan? Oh. Kamarli bang manukan? Hindi ko karon pa ko nakagawa sa pagbagzo. Mga to pa mis kalubian tos ang kubasaan na ang sana to dira butoy bunga. Mga to kubasaan kay dira butoy mga bungas kubasa paw. Unsi ra buto kabuok tong mga batin-batin. Tadilas Monica dari dapit side ah. Kung ano ni Lunes pizza. Sabi pizza, basta Lunes na ron. Sabi pizza dai. Oh, Ginoo pizza 20 naman di ron sa 25 Pasko na unsa kay among Pasko. Ginoo ko. Diag purok tres. Namdag pag ilang purok tres. Nah, pinabili na kang Monica pa. Pinabili isang bahay. Amado pa isa kanina nabilin. Bahay sang isuon to Cebu. Pinabili sila na. Pawan na di pikas. Agad kinakitan sa kuan. Kitan ko gutad. Kita gila mayo dan ni Pau. Ha? Sangit ila siguro na. Napalam lagi asin sa kuan basurahan. Kita sa gila mayo dari dapit. Wala makapagibin lagutan. Simter. Karon pa ko nakabili ra ilan to ni na dapit ka mong tambazanan. Ang pasilya na lanwa na naupaw po di ija. Is madam nagawad buning. Si Mini na upaw na. Misda na sila. Majugjang bahay kay walang unsa. Siksiya ka mong kagawad madam. May motor. Kaya ka mong tambazanan. Sakit ko. Dani mo may tigtambay. Ginoo, alam mo na upaw na mong tambazanan. Agila ko siya. Ubos ila si Mini. Dami sa una, ang tisanto sa una. Wala mayor, walang tawa na pa sa mayor lagi.
Kaila kagawad. Gi-vlog ng promi, imong bay sa mong kuan na. Naupaw para sa amo. Dadamilas kapitan. Pasakan nami. Makita na rin jug ahang bay dito. Ila urli dia sing grasya sige man tong pananaw daning hang kuan. Ano naman yung video daan o ano sa paningbuan na ma-upload. At na ako remembrance sa pagwagdo. Sing Russia, sa Las Robert, Las Manila. Yarag bayan ni Juan Orly. O manaan sa ila Orly. Las Kuan. Ila siapa ni? Bago po kami na ibang puti na ano siya? Di ko kali sorry man sila. Baka. Naman ng Pedro. Kita naghilas tatay. Tuwa na mag-among Mas bubong. Hangat. Ito ang gamo to Bombay. Hindi na nahatanan sa gihukasan. Karang sibay-sibay atop dalis abuhan gi taplak-taplak ka na nanaho kay arong namin madungagan. Pag sinabilin isang usa. Lagi lang ad sinong Pedro po. Bakpog lang ad. Bubuin ko pala. Kamang ibabaw na. Amo ko ng pasingalan sa una, mura nagdesirto. Pag among silingan pa, suon ni Mayor. Walang sagila. Napaiburo nun pa na. Mangubod na pa Way tayo mangubod. Wabo ka man maglabas ang labo nun. Karon sa kong adaw, mahaman na. Ako naka-video pag ahi mo ng atop-atop kayo. Mo ko tripod. Ako rin panday-panday. Nakagamang nangka. Naabot na ko sa bahay. Muna gamang bahay. Amang nangka. Muna resulta. Sa bahay na. Kalabiran na. Maduling sira ka maunsa. Muna resulta sa bahay na. Ang nangka. Nawasak. Pabalugaring panangtang. Agang atop na ang bahay. Karang sin ng gisandig mo nag-atop nga nabilin. Agaban wala hibaw yung haara. Kita nagpangpang. Tago sa katop na mo na taklob sa tay. Muli yung Pasko. Malip na suha na mo. Ang bayo anay atop. Pero pasalamat nga po sa Ginoo kay kuan man. Wa may nangaunsa. Aga mga bahay rin na daot ug mga butang nga basa pero way kinabuhing nakalas pasalamat nga po sa Ginoo. Nga. Alyana nakatawa.